Eskwela ako pa. Ay, dong. Pasensya kayo, dong, ha? Kana lang sa. Wala pa man manawag akong amo, good. Okay ra pa. Anad na pud ko. Wala lang ako kasapot sa papa ni Kate. Nga naman, dong. Abi kay nanira ko. Abi kay nanira ta. Dili guro ko niya dawat pa. Pailog lang, dong. Kay diri sa kalibutan, dili man tanan. Pero dili jud ta respetaran. Labi na, ug dili ta kwartahan. Pero usara jud imong timan-an. Ang importante, singkuhan. Kaning 5 ba? Nayamyaman na nimo pa. Ay, wala pa day, dong. Pa, inom sa. Pa, salamat. Miskag maloya kag niyam-yam ani. Gibuhat gyapon nimo pa. Bason magrasyahan tapuhon, ako ra nang dublihon nimo 5. 5 dublihon. 5 times 2 equals cheese. Sige ra pa oy. Malit na ko. Sige, dong. Amping. Kabalo ko, dili sayon. Dili gyud sayon mangitag trabaho. Apan karon, usbon ako ang imong kinabuhi. Salamat kayo, sir. Ug kinsa may kapadala nimo diri, sir? Salamat kayo, sir. Usa ka magpasalamat ako sa i-share sa imo unsa ni nga opportunity. Sige, sir. Salamat kayo, sir. Unsalan man ning opportunity, sir? Kini nga opportunity gitawag ni sa gitirada, no, isa service app, no. Sama nimo nga skilled worker maghatag ning opportunity nimo nga naa kay trabaho. Ako, sir, kabalo ko anang carpenter, sir. Unya kabalo po kong maalot, sir. Dayon, kabalo po kong moayo og aircon, sir. So basi pwede ko anang opportunity, sir. Pwede kayo, no. Ang atong buhaton, no. Una, i-download nimo ang Itirada provider sa Play Store for Android and App Store for iOS. Kaduha, create og account. Katulo, submit ka sa tanang requirements. Kaupat, mag-add ka sa mga services unsa may mong gina-offer. Ikalima, mag-wait ka sa approval within 1 to 3 working days. And after approval, makastart na ka ang trabaho o makakwarta na ka. Tayang sir, oy. Last week gayaw-yaw. Kahapon gayaw-yaw. Nya karon gayaw-yaw. Nya ugma ani mag-test. Unsa man kung ika-answer ani? True or false? Hoy, ikaw. Sulod-sulod pud. Pabungol-bungol naman. Higutom ka? Maniud to tala. Okay, tagda na ako ganahan ka. I want call away. Bye, Kate. Ching! Sa araw-araw, tanging ikaw ang palagi kong hinahangad. Laging tanaw sa iyong ilaw na nagsisilbi kong liwanag. Labis ang ngiti kapag ika'y kaharap. Makaya ra jud ani mo mulakaw na wala ko. Dili. Hapit na gani ko mamatay. Kay Kay paglakaw na ako, nabili na akong heart diyan nimo. Ikaw lang ang para sa akin.
sa'yo lang ako uuwi. Nganong dili man ka managad na ko gani ha? Sorry, Ching. Si Papa manggod. Wala na ko pa. Kate, di na ko ganan mo kuyog kang chinga. Kay kaila ko sa man, anak. Walay iniskwilahan. Way trabaho. Way saktong pangingkam. Anya ka na, Ching, asa man na muliwat. Muliwat ang na siyang giliwatan. Yung sa ibuhi ni mo? Yang 5? Naunsa nagug ka pa? Best friend naman ako si Ching. Di sana, asa man na padulong. O ganahan kag best friend, katong anak sa akong kumpare. Kato, kay di sig palibre. Ngano inana makapawoy? Basta makita ta mo usong magkuyog ha, balen kag probinsya. Uy, bastos ka ha? Maong galibog ko kung tagdon ba't ikaw? Para dili kang maglibog, ayaw na lang kog tagda. Atayas buang, mingawan man ko kung dilit ikaw tagdon. Nya kung tagdon pud ikaw, base niya ipadala ko ni Papa Shaton. Mas mingawan na noon ko. Kaya naman dito ka sa piling ko. Oh, dito ka lang, dito ka lang. Pumapagal ang ikot ng mundo kapag ika'y nariyan o aking tahanan. Dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang, o aking tahanan.